Maayong adlaw mga ka-Yusennian Freedom Board, ako na sad ang inyong makaduyog karon para basahon ang usa ka confession. The best girl I never had. Taas ni, but I hope nga this will serve as a lesson para natong tanan. Labi nas mga lalaki nga magpadala sa babaying gwapara. Taga-MSU di ay ko. Dili na lang ko mag-ingon og unsa nga branch kay pangitaon unya ko ninyo. It all started atong first year ko. Gikan kog MSU nga branch gihapon from first to second year og ni-transfer kog MSU pero lahi na nga branch. Kay gusto ko MSU gihapon ko mo eskwela. First day, I saw this girl. Maldita gid kaayo siyag nawong kay pinataas og kilay, so wala gid ko na-attract niya ato. Kanisad laging arangan sad kog itsura, snobber sad kaayo ko. Nagka-classmate mi ni Maldita which happens nga seatmate sad nako siya. Snob gyud siya kay di siya makigstorya nako, so ako ni una og storya. Aha kagikan miss? Nilantaw ra siya nako dayon niingon og sa tiyan sa akong mama. Tas nikalit lang og katawa. Mura siyag naay gamay bitaw kay from Maldita face tumurag buang face. Sumauto, niingon rasad kog aw abi kog sa CR na nimaho pa man gud ka. I thought ma-offend siya nako kay wa ko sad kapugong sa akong baabaato. Kay ing ato mi magstoryahanay sa akong barkada. But then nasyak ko kay niingon siyag, abi gani ina ko gikan ka na kurentihan, pinatindog man kaayog buhok good. So by then, I don't know why nga nung nagka-interes ko sa iyaha. She's very funny. She's not easily offended og jamming kaayo. Maldita og nawong pero maldita gid in fairness. Labinag wala siya sa mood. Sa pila ka months ato nga nailhan nako siyag ayo, she's really good in arts. Nindot sad kaayo og tingog og usapa, bright kaayo labi nag-English. Fast forward a second sem first day. After 2 weeks nga sem break, nidagan siya nako og iyaha kong gihag. Gisingot ko pag-ayo kay nakuyawan ko. Actually, gihagman niya ang tanan sadyang naalang gyud mali siya para nako. It was by then I have realized nga nahulog gyud ko niya. I asked her pinahinay-hinay lang kay basin makahalataon niya siya. Anak ko nga, nakauyab na kadets. I call her dets kay Maldets, short for Maldita. Nitubag po siya dayon og wala oy. Kabata pa nako. Nasyak ko nga wala pa siya kauyab. Kay she's really, really beautiful. Morena, cute og ilong, tambok cheeks, dangason, pero it made a very perfect face. Nalipay ko kay if ever man gani ako iyahang first. So anak ko, unsa say type ni muslaki. Tas ning kalitra siyag smile nga pinakripi kaayo. Taas, dako umsoy. Ana siya with matching creepy stare good. Muingon na unta kog dako di ay kog chance ti ay. Pero wa na kog gipadayon kay basin ga joke ra ba. Ana kog bastusa gid nimo oy. And then she answered, taas og pasensya, dako og pagtuo sa Ginoo, og lami muluto, kay busaw ra ba ko. Tas pasensya, check. Dako og pagtuo sa Ginoo, check. Lami muluto, lami ra ko pero di ko kay baw muluto. Kilabay ang mga bulan ni samot akong admiration sa iyaha. She's really a godly woman. She is very primitive, reserved, dayon na agid siya'y prinsipyo. So before nag-end ang school year, I confessed and courted her. She gave me a chance to prove myself. Sweet kaayo ko niya.
Nagtuon kog luto para niya ug naningkamot kog eskwela para niya kay mauwaw na ko mungupya. Everyone knows that I like her because I am very vocal, while sa iyahang part, I know she feels the same. Kay although dili siya expressive, she's sweet in her own way. Pero, makafeel ko nga mutual gid me. Maulaw lang gid guro or di siya expressive. Fast forward of 4th year na. I've got to admit nga napulan ko. I don't know why. Busy kaayo ko kay ning tryout ko sa varsity and nakuha ko. Dagan kaayog inter-high school competitions ato then always gid me madaog. Og naka-MVP na ko. I guess I was full of myself at that time. Wala na ako siya gina-text like I used to do. Gusto ko she'll text me first kay MVP good diba? There are many girls who are after me. Way prettier o way richer sa iyaha. At some point, I was drifting away labaw na atong naka-chicks ko og gwapa. Taason og lamiun gyud. Finals na to sa isa ka game. Dits was there. She's with a gold and maroon banner, cheering for the whole team and for me. Naa siya'y dalang Gatorade, tubig, towel ug unsa pa. Pero wala na ako gimain kay my eyes were focused ato na girl. Let's call her Chin. Chin is the typical chicks. Babayi kayo manamit, medyo pa bebe, pero in all total alam ni ilaag og e-display nga uyab kind. So nag-champion me that night. Dits was very happy. Siya gyud una-una og ambak dito sa kalipay. She is cheering and chanting deals kauban ang among uban schoolmates. Ambot unsang nisulod sa akong nahuna nga ang giduol nako kay si Chin, which made everyone from my school wonder nga nung siya akong giduol. She's from different school and her schoolmate kay gisunlog mig-ayo. So wala nako kahuna-huna ni Dits kay occupied kaayo akong hunahuna. I took Chin home and that time I don't know pero nikalit lang bitaw. We made out. Chula gyud mga rots with gamayng hikap-hikap. Tas mauto, after that night, ikapila to na hitabo sa among ani Chin. Pero, padayon sad gihapon minutes. I know I was hurting her. I know she knows nga Chin is existing, pero ambot nga no nga di na ko kaya buyan si Dits and also Chin. Until one day, dito na ko nawad-an og kalag. Si Chin naa sa akong boarding house. Naa siya dala foods og mag-movie marathon daw mi. Dits texted me free ba ko that day. Kay naa daw siya importante himuon. Anak ko na di ko pwede kay nagbuhat kog thesis. Partly true pero the main reason is kay naa si Chin. Sumauto, me and Chin made out again. And ato nga time, naa nagyoy nahitabo namo duha. We were halfway to our own heavens ug nikalit lang na ay nangabri sa portahan. It was Dits. She's carrying a heart balloon ug box nga murag gamay nga cake with a letter above it. Wala ko kabalo unsa akong buhaton. She stared at her naked bodies hangtod nga naghilak siya sa akong atubangan. We were silent. Na-awkward ang atmosphere. I decided to get dressed and niduol ko niya. No, ayaw ko duula. Hugaw kaayo ka. I came here for these only. This is yours, so do whatever you want with it. Just know that by this time, dili na parihas ang meaning ana. She left crying. Wala ko'y nabuhat. Seeing her crying just crushed me over and over. Chin left as well without a word. Gibasa na ako ang letter dito and it said, "No efforts wasted, my love.
marked this day of February 18, we're officially love birds. Ninghugno akong kalibutan. I tried to talk to her para mabalik siya sa akua. It is her all along. Nagpadala lang gid ko sa akong hormones pa. Nakita na ako sa uban nang wala sa iya, which is ang willingness nga na ay sex life. Karon, I am in third year college. She's in IIT while ako Ateneo. Karon, gwapa na kaayo siya. Matured na, ning bloom na into a very beautiful swan. God knows so paunsa ko gamahay. God knows paunsa ko kawiling panguyaban siya balik. Pero dili na siya. All she said was, I don't deserve people who chooses body over beautiful soul. I don't want people who doesn't respect my principle. I am a woman of Christ. I follow his words, and if the right man comes, I am sure it is not you. You don't deserve me. As annoying, painful as it gets, all of it was true. She's still single now because she's really devoted sa iyang godly relationship. Og kabalo ko nga time will come, ihatag sa iya iyahang gusto nga gugma. And sadly, that will never be me. Sa mga lalaki, find someone who thinks this way. Lisod pangitaon ang babayeng kahibaw mo dili sa taong gihigugma. Labi na sa sex. Women often thinks na biyaan sila if ever dili mo sugot, but para sa ako I admire women like that. But I realize it is too late. Find a woman who makes God as her priority. Find someone nga unahon ang Ginoo ay haka. Kay matod pa niya, kung una ang Ginoo sa tanan, ihatag niya sa imuha tanan nakapalipay sa imong dughan. Still your MVP. Visitor, MSU1. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga KSN and Freedom Board. Salamat sa inyong pagpaminaw.